kon muagi kanako. So kung buot pasabot, kung dili ta muagi ni Jesus Christ, dili ta makaadto sa gingharian, no, dito sa iyang gingharian. Dili ta makaadto dito sa iya ang amahan. Kinahanglan una kita muagi gud ta pinaagi ni Jesus Christ. Ayaw mo tuo kanang reliyon, ikson ako na ako'y reliyon. Pero kani akong reliyon dili nimo muluwas ninyo. Kingkabalo mo kung kinsay tinuod nga muluwas ninyo kaning si Jesus Christ nga akong gitudlo karon. Mao nang kitang tanan mga igsuon pangayoon nato sa Ginoo nga lamdagan ng atong hunahuna magkinabuhi ta nga uyon sa kabubuton sa Ginoo. Kay nganuman ang Dios andam kay mutabang nato atong i-claim, Lord, humana ko nimo giluwas 2000 years ago giluwas na ko nimo. Mo nang kinahanglan mausob ang atong panghuna-huna mga igsuon. Kay nganuman kung dili mausob ang atong hunahuna dili nato masabtan ang kabubuton sa Dios. Isulat niyo da igsuon Romans 12:2. Akong basahon Romans 12:2. Sus no nindot uta to natay Bible no. Kamo gyud tanan makabasa. Oh. Romans 12:2 ha. Atong basahon kay klaro kay ni sa katanan. Ingon siya diri oh. Romans 12 uy naabot man kog Torah. Imbes verse Romans 12:2. Oh, dara. Basahon nako para klaro. Ingani mga igsoon akong but pasabot, masayran nimo ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon. Kani may paminawa. Unsay kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Unsay angay nimong usbon sa imong kinabuhi nga dili ka magpabilin sa karaang panghuna-huna. Kinahanglan mausab ang imong huna-huna aron masayran nimo ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Di siya ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni huna. O nganon ningon siya ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni panahon na. Tungod ang panahon karon gikaligut-gutan ni sa Dios tungod grabe ang kadautan. Grabe ang kangil-an. Doon ningon siya diri ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagpabag-o sa inyong panghuna-huna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Romans 12:2. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahona. No dili ta mo pahiuyon, kinahanglan nga mahimo tang sukwahi, kinahanglan nga kay nganuman si Jesus mga igsuon si Kristo ug ang kalibutan mga igsuon kaning buhat sa kalibutan mga unsay naa sa kalibutan dili gyud na sila magkasumpaki, mag-away gyud na silang duha. Kay ngano ang imong espirituhanon gustong mga lagad sa Dios pero ang imong unod gusto pong magkigbugno sa imo ang espirituhanon kaning imo ang kalag. Moingon mo unsay kalag, moingon silang kalag tuwa man nagmenteryo. Paminaw mo oy. Paminaw mo. Ang tinuod nga kalag kanang karon ikaw nga nakadungog. O nakadungog kabantay ka ko si mismo imong kaugalingon, di ba? May kag-agay sakit kaayo. Mao na siya kalag. O kinahanglan ang imong kinabuhi tudloan nimo nga mahimo kang mapahiuyon diha sa kabubuton sa Ginoo say naa sa kalibutan. Puro tanan nga mga kagul-anan, mga dili maayo nga gidumtan sa Ginoo. Ingon siya sa 1 John 2:15, siya ayaw higugmaa ang kalibutan. Siya ayaw higugmaa ang kalibutan o bisan pa ang anaan niini. Siya kun higugma ka sa kalibutan, wa ka nahigugma sa amahan. Mao nay giingon sa pulong sa Dios, do not love the world or anything that belongs to the world. Siya, if you love the world, you do not love the Father. Klaro kayo ang pulong sa Dios. Kung nahigugma ka sa kalibutan, ang but pasabot mga igsoon, kung nagkinabuhi ka nga wala kay Kristo, nagkinabuhi ka sa kalibutanon nga pagkinabuhi, dili mahimuot kanimo ang Ginoo. Og klaro kay ang Biblia nagpamatuod nga wala jud kay gugma sa amahan. Why? Ang imong kinabuhi nagpahiuyon sa kalibutan. So ingon siya sa John 3:3, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya mataw pag-usab. So nganong kinahanglan man mataw pag-usab, dili man kinahanglan nga mahimo kang puya, mahimo kang bata nga ipakatawo pa ka pag-usab. Ang buot pasabot sa Dios, mausab gyud ang imong kinabuhi. Mausab gyud ang imong huna-huna pinaagi sa imong pagtuo. Hinumdumi diri sa kalibutan mga igsoon samtang buhi pa ang tawo, dako kay kag chance. Nganuman, chance nimo nga mga lagad ka o dili sa Ginoo. Chance nimo mga igsoon kung tinud-on nimo pag-alagad ang Dios. Diri sa kalibutan maunay dako nimong chance. Pero pag moabot ang panahon sa kamatayon sa usa ka tawo, wala nay chance. Kung saon pa nag-ampo, sa usaon pa nagnubina, dili kaluwas ang nubina diha sa tawo nga giampuan nga patay na. Ang tinuod nga kaluwasan sa tawo karon nga buhi pa nga makahinulsol ug moalagad mga lagad tinud-anay diha sa Ginoo. Mao na siya tinuod nga pagsunod pagpangalagad diha sa Ginoo. Paunsa nga maborn again ang imong hunahuna, usba ang imong hunahuna.
Usba ang dagan sa imong hunahuna mga igsoon. Ipabag-o sa Dios. Kung dili ka gabalo magpabag-o, ingna Lord, gusto kong magbag-o. Usba ang akong hunahuna, ihalad ang imong hunahuna ngadto sa Dios aron mabag-o ang imong hunahuna ug masayran nimo ang will sa Ginoo sa imong kinabuhi. Palakpakan nato atong Dios. So grabe kanindot ang Ginoo, ang gitud